May adlaw ka natong tanan mga pinalanggang mga kaigsuonan nining adlaw atong pasalamatan atong buhi nga Dios nga diin siya na usab nagalugway nagahatag sa atoa og maayong panglawas. Kumusta mo? Ug mayong adlaw kanatong tanan. Kung inyong higala si Brother Gistone sa wa pa nakaila Gistone Leros. So nining nining adlaw atong ipadayon ang ato ang pagtuon nga diin mao ang bahin dos igsoon mahitungod sa sandilo. So ang atong subtopiko na pagtagad karon o pangutana unsa kaha ang pamaagi sa yawa nga pagabuhaton igsoon na ang nasod nga Amerika nga kaniadto usa ka manadlokon sa Dios nga diin nagsugod sa pagka-Diosnon, inosente, maprinsipyo, buutan og nasod nga independente og adunay gitawag og kagawasan nga sa reliyosong bahin igsoon nga kining usa ka nasod nga gitawag og protestante igsoon mahimong mailisan ngadto sa pagka-instrumento o galamiton sa kapapahan aron lutoson ang tinuod nga mga katawhan sa Dios niining hinapos nga kapanahonan. So atong nakita nga ang Amerika nga na pundar gyud siya nga usa ka nasod nga protestante. Walay nahisagol ani nga Roman Catholic igsoon. Nagpasabot mga reformador ang mga lumulupyo aning dapita mga kaigsunan. So mao kini atong pagtagad unsaon kaha sa yawa o pamaagi aron nga kining nasura mahimo niyang galamiton. Apan sa dili pa igsoon atong basahon ang ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 mga bersikulo 3 ngadto sa 4 ug 6 mao kini ang una natong pagtagad sa atong pagtuon apan sa di pa ta magpadayon atong pangayon ang giya o bala ang espiritu sa tuwang pagtuon niining adlaw. Magampo ta. Labing gamanan ug salimbahon ng mga Dios na iskatasan sa mga langit nining taknaa among gihangyo ang imong presensya ang imong balang espiritu nga may magigiya magauban sa matag usa kanamo nga masabtan ang imong mga pulong among pagatun-an aron kami makahimo sa pagpangandam nining kaulay ang mga adlaw. Salamat ug pasaylua kami sa tanang kapakyasan. Gamita usab ako nga isip nga instrumento aron nga ang pulong nimo may balita o may hatag ngadto sa mga kaigsuonan nga nagapangita usab og kamatuoran. Ang tanan ginisalig itugyan diha kanimo ginisos among manuluwas ug manalaban. Amen. Sumala sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2, 3 ngadto sa 4 ug bersikulo 6 igsoon nagkanayon, dili kamo magpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsa nga paagi. So aduna tay dakong kumbaga pahimangno sa mga Adventista nga dili daw kita magpalimbong sa bisan unsang paagi kay dili mahitabo kun dili moabot pag-una ang pagkahulog gikan sa pagtuo ug ikapadayag ang tawo sa sala ang anak sa pagkawala. Siya nga nagabatok o nagatuboy siyang kagalingon batok sa tanan nga ginganlang Dios kung ginasimba sa pagkaagi nga magalingkod siya sa templo sa Dios nga magapasundayag sa iyang kaugalingon ingon nga Dios. So atong makita nga kining bersikulo 4 walay kalainan didto sa Daniel kapitulo 7:25 nga ato sa gitun-an sa unang bahin. Ug karon inyong himbaluan ang nagaulang aron igapadayag siya sa iyang kaugalingon nga panahon. So kining tawo igsuon nga giila nga tawo sa sala aduna siya perpektong panahon, hingpit nga panahon nga mapadayag gyud siya kung kanus-an ni. So atong nasayran nga dili na gyud ni siya dugay mahitabo. So sumala sa atong pangutana atong pagtagad karon unsaon ka sa yawa nga ang nasod sa Amerika nga usa ka nasod nga protestante mahimo gyud niyang instrumento aron lang gyud ang sandilo mapatuman igsuon niining hinapos nga kapanahonan. Unsaon pagsulod sa Roma ngadto sa Amerika aron adunay hingpit nga pagkontrol niini. Nakita nato ang kanilang gitawag og constitution, ilahang pamalaod, panggobyerno. Ang nasod sa Amerika lig-on adunay prinsipyo pero unsaon ka sa Roma nga kini masulod. Alang sa tuang mga referensya igsuon, wala ko kabalo na sayod
kung kamo nakabasa na usab aning libro nga gitawag og The Secret Terrorist. So naatay libro ani nga mabasa, available. Kung gusto po usab ninyo, i-research ninyo sa Google. Then inyo i-type ang The Secret Terrorist. Bell Hughes, kung unsa ang saktong pagkabasa ni ining iyang apelyido igsoon. So i-research ninyo. Mao ni ang usa sa atong referensya nga diin ang author ani sumala sa akong pagkahibalo gipangita ni siya tungod kay mga sekreto nga dapat dili gyud kini mahibal-an sa kadaghanan. Apan ang Dios gahatag niini ug gigamit ang author aron usab nga kita ang nagapangita og kamatuoran ato usab sayran mahibal-an kung unsa o giunsa usab sa pagsulod sa Roma aron mahimong instrumento kining protestante nga din motalikod gyud sa tinuod o sa kamatuoran nga gikan sa Dios. So atong ablihan kini nga libro unsa ang iyang ikahatag nga kamatuoran niining panahona. So matud pa diri igsoon, according ni Hector Macpherson, The Jesuits in History, Ozark Book, publisher 1997, matud pa igsoon, ang among gitinguha mao ang imperyo sa kalibutan. So buto sa bot naatay background unsa ning gitawag og Jesuita or Jesuit igsoon. So kung aduna sila pinaka-goal igsoon, ang kalibutan mahimo nilang imperyo. Atong nahinumduman nga ang Yawa nanaad siya sa pagtintal didto sa tuang Ginoong Hesus nga dinhi pa siya sa yuta nga kung musimba og malagad lamang si Ginoong Hesus ihatag niya ang kalibutan. Pero atong nasayran nga ang Yawa dili gid ni iya ha, kundili ang naghimo ani, ang nagbuhat ani walay lain si Ginoong Hesus apan iyang giangkon lamang tungod kay nadaog niya ang atong unang ginikanan nga mao si Adan. Matud pa diri, kinahanglan natong hatagan sila ang bantugan nga mga tawo sa yuta sa pagsabot nga ang hinungdan sa pagkadautan ang dili maayo nga libadura unsa kaning dili maayo nga libadura magpabilin samtang ang protestantismo anaa pa nga ang protestantismo kinahanglan nga hingpit nga wagtangon tungod igsuon sakit sa ilang matagyod kini gitawag og protestantismo hilabi na nga ang nasod sa Amerika usa ka nasod nga diin kanang buo gyud buo siya nga protestant. So kinahanglan mawagtang kini siya nga mga prinsipyo niining nasura. Ang mga irehis mao ang mga kaaway nga kinahanglan natong puuhon. Sumala kini sa ilahang filosofiya igsoon nga kung aduna sila'y kaaway nga kung kini siya kasupak sa doktrina nga ilang nakatunan gikan lang usab sa ilang amahan puuhon yun kining tanan. Nakita nato panahon sa Dark Ages, aduna gyud daghang nangamatay tungod sa paghupot gyud sa kamatuoran sa balaang kasulatan. Padayon ta sa pagtuon igsuon ug pagsusi may tungod aning libro ha. Unang pamaagi di ay sa gitawag og kaaway o nahimong instrumento sa Yawa aron lang gyud masulod nila ang Amerika kinahanglan sudlon nila ang gitawag og pananapi. Ang bangko nga sistema igsoon. Matud pa sa pinakaamahan sa Rothschild igsoon, si Mayer Rothschild. Tuguti ako nga mag-issue o mag-control o makontrol ang kwarta sa usa ka nasod ug wala ko igsapayan kung kinsa ang nagsulat sa mga balaod. Mao ni ang prinsipyo. Bisag unsa pa ang balaod gagi ugmad o gitukod aning nasura kung makontrol ang pananapi sa usa ka nasod igsuon wala gyud mahimo kining kwarta. Mao kana ang iyang gisulti naisulat ni G. Edward Griffin, The Creature from Jekyll Island, America Opinion Publishing, page 218. Padayon pa igsuon unsa pa gyud sulti mahitungod aning libro ha. Ang Rothschild, matud pa diri igsuon, mao kini ang buluwanong lagda sa mga Jesuits. Katungod kining Rothschild ay igsuon, atong makita dinhi kung unsa silang klase, unsa usab ang ilahang papel ngadto sa kapapahan. So ang Rothschild nga
dinastiya nakabuntog sa kalibutan nga mas bugos. Kaya nga naman, nakita nato sa tibok kasaysayan, walay pinakadato nga pamilya karon kini yung Rothschild igsuon. Mukabat og trilyones sa kuang na research igsuon, aduna sila'y kwarta nga 500 trilyones igsuon, ambot unsaon na nang kwartaha, hastang daghanag yun, dili na matabang, sila ang pinakadatong pamilya sa tibuok kalibutan. Sila ang tigunit sa gitawag og akaban usab tresurero o unsa ba ang ilahang papel sa gitawag og sa Roma o Vatican igsuon. Matod pa diri, mao kini ang buluwanong lagda sa Jesuit Rothschilds, ang usa nga adunay bulawan naghimo sa mga lagda gisulat dayon ni Griffin. Unsa man ni siya igsuon? Ang Rothschild nga dinastiya nakabuntog sa kalibutan nga mas bugos, mas tuso, mas malungtaron kaysa tanang mga Sisar kaniadto sa tanang mga Hitler sunod kanila. Tungod sa kwarta igsuon, mabaliktad ang tanan ug kayang sublon mga kaigsuonan. Padayon ta. Ang mga Rothschild dugay ng adunay ganghanang impluwensya sa pagdiktar sa mga balaod sa panalapi sa Amerika. Tinaw og klaro igsuon. Nga kini di ay pamaagi aron lang jud nga masulod ang Amerika, mapulpog ang target nila para maguba ang protestantismo igsuon. Una, mahimong galamiton kining gitawag og pananapi. Once nga ang tawo mapalit sa pananapi igsuon, pilde ang prinsipyo. Mapaubos ang prinsipyo ug mabaligya ang prinsipyo igsuon. Mao kana ang naisulat aning libro ha. Nga diin, Gustavo Smear's History of the Great American Fortunes, Random House, page 556. Padayon ta igsuon. According sa F. Tupper Saucy, kamo na lang magpaig unsa ang saktong pronunciation igsuon, mga magmamando sa daotan, Harper Collins, panid 160-161, matod pa diri igsuon, nahibal-an nga ang mga Rothschild usa ka importante nga pamilya sa mga Hudiyo. Natay nakita na usab nga kamatuoran, kini di ay mga Rothschild usa daay ni ka Hudiyo. Akong gitan-aw sila sa Encyclopedia Judaica ug nadiskubrihan nga sila nagdala sa titulo nga Guardians of Vatican Treasury. Subot pasabot, walay lain, sila ang gagunit igsuon sa gitawag og bahandi nga naa sa Vatican. Ang pagtudlo kang Rothschild naghatag sa itom nga papase, take note po itom nga papase sa hingpit nga pinansyal nga pribasiya og sikreto. Kinsa man ang mangita sa kapamilya sa Orthodox nga mga Diyo alang sa yawi sa bahandi sa Romano, Katolikong simbahan. So naa na pud tay nakatunan nining adlaw og kini nga kamatuoran igsuon, kini nga history dili ni siya tiaw. Matod pa ang imo usab kinabuhi kung ikaw mao ni imong ginasulti sa pulpito, daghang gyoy maglagot diha kanimo ug daghan poy dili mo tuo nga na kanimo. Apan tungod kay dokumentado ni siya igsuon, adunay kasaysayan og naitala og na-record ni, apan gusto usab nako isulti dinha kaninyo, mas maayo kamo gyud ang magbasa og magtuon igsuon aron kamo gyud mahibalo kung kining akong gipahat diha kaninyo kini usabag gyud katinuod. Ang gisulti usab ato usab paminawon kung unsa usab ang gisulti ni Napoleon Bonaparte. Matod pa igsuon, may tungod aning mga gitawag og Jesuit o Jesuita igsuon. Ang mga Jesuit o Jesuita usa ka organisasyong militar, dili reliyoso nga hanay. Dili ni sila mga reliyoso o religion, sikta. Ang ilang hipi usa ka general sa usa ka kasanduluhan. Klaro, mao ni alang pinaka-hipi igsuon. Dili ang amahan lamang sa usa ka monasteryo, dili lamang kundili sama sa gikasulti general. Ang tumong ni ining organisasyon mao ang gahom igsuon. Sama sa gikasulti kaganina gusto nila magtukod o gitawag o gingharian aning kalibutan. Bot pasabot igsuon, kung gusto nimo power gahom naa kanila. Manang kasagaran ng mga membro ani mga adunahan. Gahom sa labing disputikong ehersisyo nini. Hingpit nga gahom, universal nga gahom, gahom sa pagkontrolar sa kalibutan pinaagis kabubuton sa usa ka tawo. Nakita nato sa panahon sa Dark Ages igsuon,
giunsa pagkontrola sa kapapahan og kaitom na kung dili ka mosunod sa iyahang tingog pagapat yun yud ikaw. Ug matod pa igsoon, ang Jesuitism maong labing hingpit nga despotismo o sa samang higayon ang labing dako ug labing dagko nga mga pag-abuso igsoon. Kung gusto nimo record nga abuso, naa kaniya. Daghan ta og mabasa igsoon sumala ni Napoleon Bonaparte. Padayon ta. Ang general sa mga Jesuita minister nga mahimong agalon, soberano, labaw sa soberanya. Bisan diin ang mga Jesuita dawaton sila mahimong mga agalon. Gasto kung unsa ang mahimo. Ang ilang katilingban kay kinaiyanhon nga diktador. But pasabot kining mga tawhana mga diktador. Ug busa kini mao ang dili mapasig-uli nga kaaway sa tanang natukod nga otoridad. Ang matag buwat, ang matag krimen, bisan unsa ka mapintas igsuon, usa ka maayo nga buhat alang kanila. Klaroho na to na siya. Alang kanila igsuon na, mao na ilaha, bisan unsa pa nga krimen, usa pa ka mapintas. Kung kung nahimo alang sa interes sa kapunungan sa mga Jesuita o sa mando sa general. Matod pa ni Napoleon Bonaparte sa iyahang komento mahitungod aning grupo nga gitawag og Jesuit igsoon. So nakita nato. Ingini ka malalangon, ingini ka dili basta-basta ang nahimong instrumento sa yawa nga diin sa kapapahan nga gigamit siya og aduna siya gigamit nga instrumento aron lang gyud nga maoy gamiton para ang usa ka nasod makontrol igsoon. Og atong nakita nga ang Amerika gyud nakita nato unsa na sila karon katerible nga diin makita gyud nato igsoon na makalilisang ang ilang ginabuhat, no? Nagkalayo nagyud sila tungod kay na gipangandoy usab nila ang gahom, dungog ug himaya kining nasura kining Amerika. Pero ato sa basahon ang komento sa tong propeta nga diin gikan gyud sa Dios nga gipasulat sa Dios pinagi sa tong propeta nga mabasa sa Great Controversy. Matod pa diri igsoon atong basahon. Sa tibuok Kristyanismo, ang Protestantismo gihadlok sa malig-on nga mga kaaway. Sa unang mga pagdaog sa reformasyon kaniadto, ang Roma nagpatawag og bag-ong mga puwersa. Tungod kay dili na kaya aduna sila gihimo or gitawag nga bag-ong puwersa. Naglaom sa pagguba niini. Niining panahona ang hutong sa mga Jesuita gitukod. Ang labing bangis dili makatarunganon o gamhanan sa tanang kampyon sa papado. So numero 1 nga mahimong instrumento sa kaaway igsoon walay lain kinig yung Jesuit na grupo. Giputol gikan ang tanang kutay sa yutan-ong kadugtungan og tawhanong katuyuan. Dinhi nimo mabasa sa The Secret Terrorist nga diin ang title igsoon na diin ang pagka lubog o the sinking of the Titanic igsoon diri nimo makita nga ang kapitan usa di ay siya aduna po siya dakong ranggo sa gitawag og grupo sa mga Jesuit igsoon wala siya mahimo tungod kay ang mando kaniya kinahanglan ang mga nakasakay sa barko mga matay siya usab napatay pod igsoon. Mao na nga giputol gikan ang tanang kutay sa yutan-ong kadugtungan og tawhanong katuyuan. Kung unsay order sa pinakalabaw, wala gyud sila mahimo mga kaigsuonan. Kung pati ang ilang kinabuhi masakripisyo, tungod kay ilang ginahuna nga kana sila sakripisyo alang sa Dios. Ila po na pangunahon na igsuon. Patay nga tustanang pagpangangkon sa kinayahon nga pagbati. Katarungan o kaisipan gipahilom sa hingpit. Wala sila nahibaluan nga sulundan. Wala sila lang nahibaluan. Walay kadugtungan. Gawas iyang kahugpungan uban sa mga pari. Klaro og tataw. Og walay lain nga katungdanan gawas sa pagpadako sa gahom niini. So kung aduna man gyud sila igol igsoon, kinahanglan gyud mapadako ang gitawag og impyerno, gitawag nila ilang gingharian unahay sakupan mga kaigsuonan. Bisag unsa pay mahitabo, ila gyud nang sudlon. Ang ebanghelyo ni Kristo nakapahimo sa mga sumusunod nini sa paghibalag sa peligro ug sa paglahutay sa pagantos. Walay kaluyaw,
sa katugnaw, kagutom, pagbuhat ug sa kakabos aron sa pagtuboy sa bandila sa kamaturan at tubangan sa tumang kalaglagan sa bilangguan ug sa bitayan. Mao kini ang naagihan nga dakong away sa mga Kristiyano nga nangalagad kaniadto. Grabe kahayahay na to. Kung wala sila igsuon, wala usab ning atong mga gipanghuptan karon nga kamaturan. Grabig sakripisyo nila. Padayon sa pagbasa. Aron sa pagkigubat ni ini nga mga pwersa, ang pundok sa Jesuitas nagdasig sa iyang mga sumusunod uban sa usa ka pagpatuo-tuo aron sa pagpalahutay kanila sa maong mga peligro ug sa pagsupak batok sa gahom sa kamatuoran pinaagi sa tanang mga hinagiban sa paglimbong. Alang kanila walay dako kaayo nga sala nga ilang mahimo, walay panglimbong nga ngilad kaayo nga buhaton, walay pagtakuban nga malisud kaayo nila nga maangkon, adunay panaad sa walay kinutuban nga pagkakabus o pagpaubos. Ilang gitun-an pag-ayo ang pagbaton og bahandi o gahom nga gamiton aron sa pagbungkag sa protestantismo igsoon. Walay laing goal, walay laing kalabutonon kining grupo sa Jesuit igsoon pagbungkag lang gyud sa protestantismo o sa pag-ugmad, pag-usab sa pagkalabing hataas sa kagamhanan sa papado. Unsa pa ka igsuon nga nawala ngadtong 1798. So grabe ang pagpaningkamot sa mga Heswita nga maibalik usab ang gahom niya. Apan tungod kay dako kaayo og matod pa puling o truso sa ilang mata kining nasod sa Amerika, so kinahanglan ilang pulpogon kini kay kung di nila pulpogon maglisod gyud sila sa malabot nga kapanahon. Apan nakita nato na pulpog na gyud mga kaigsuonan. Mausab ni ang panumpa sa mga Jesuita. Igsoon samtang ka nga mo apil aning grupuha kung ikaw usab na imong tugutan, imong kaugalingon nga magpaisakop sa kaaway. Niya ang ilahang panumpa. Ako dugang nga nagsaad ug nagpahayag nga ako walay opinion o kabubuton sa akong kaugalingon. O bisan unsa nga mental nga reserbasyon sa bisan unsa. Bisan ingon nga usa ka bangkay o patay. Apan sa walay pagduduha, musunod sa matag usa ug matag sugo nga akong madawat gikan sa akong mga labaw sa milesya sa Santo Papa. Kung unsay gisulti, unsay ikamaayo, ilabi na tingog aning Santo Papa igsoon, buhaton nila mga kaigsuonan. Niya pa, dugang. Ako dugang pa nga musaad ug mupahayag nga ako kung adunay kahigayunan mohimo og makigubat sa walay hunong sa tanan dinhi o sa dayag nga paagi, batok sa mga liberal, pagbuhat sa pagbungkag ug pagpuo kanila gikan sa naong sa tibuok yuta. Og nga ako dili mo pagawas sa edad, sikso o sikta igsoon o kahimtang, og kana magbitay, magbitay, magsunog, bukal, magputik, magusik-usik, muluok og mulubong nga buhi niini nga mga dungog nga mga irehis. Maggisi sa mga tiyan ug sa mga sabakan sa ilang mga babaye ug magdugmok sa ilang mga ulo sa mga masuso ngadto sa mga bungbong aron sa pagpuo sa walay katapusan sa ilang mga kaaway. Kaliwat, subot pasabot igsoon, gamiton nila ang tanang pamaagi aron lang gyud nga mabungkag kining Jesuita. Ang katapusan igsoon nga matud pa dire sa ilang panumpa. Kung dili nila makaya na sila'y lain nga galamiton para gyud nga makuha nilang usa ka nasod o ang tawo nga supak sa kanila na sila'y laing buhaton. Nga kung dili kini mahimo sa dayag, dili nila mahadlok ang usa ka tawo, akong gamiton sa tago ang hilo na kupa. Kung ato basahon kining libro na The Secret Rest, makita nato igsoon nga pipila ka mga presidente ang gusto nila patyon pinaagi sa hilo. Pinaagi lang sa pag-inom sa tsaa igsoon na diin ginainom sa mga presidente. Ang strangulating cord, ang puthaw sa poignard o ang tingga nga bala. So mao na sa igsoon, pinaagi sa pagpusil, ila usab kining pagabuhaton. Bisan unsa pa ang kadungganan, ranggo, dignidad o autoridad sa tawo o mga tawo, bisan unsa ang ilang kahimtang sa kinabuhi, publiko o pribado. Ingon nga ako sa bisan unsang oras mahimong isugo sa pagbuhat sa ingong igsuon sa Santo Papa o sa superior sa Santo Papa. Igsuon mao kini ang ilahang panumpa. Dili pwede nga
dili nila buhaton kay ila kining panumpa. Tungod kinangandoy sila og gahom kadungganan aning kalibutan na ilag yung buhaton aron lang yun og usab nga nangandoy usab sila nga mahimong adunahan nining kalibutan. So naisulat ni katilingban ni Jesus Edwin A. Sherman, The Engineer Corps of Heli, Rome Sappers and Miners, Private Subscription 1883, page 118 to 124. So mana igsoon, bahin aning libro kung gusto ninyo, aduna pagyud mo'y daghang may balan ani, may tungod ani nga kasaysayan, giunsa gyud nila pagpildi ang Amerika. So, matod pa dire, dugang pa sa naisulat sa tuang propeta nga kung mutambong sila ingon nga mga sakop sa mga hutong, magsulob sila sa kupo sa pagkabalaan. Take note po. Magsulot sila sa pagkabalaan nga sinina. Magduaw sa mga bilangguan o mga ospital, mga buutan ni sila. Mag-alagad sa mga masakiton o sa mga kabus. Nagpatuo nga mitalikod sa kalibutan o nagdala sa mga sagrado nga ngalan ni Jesus. Magdala usab ni sila sa ngalan. Dili ni sila rin mga relihiyon nga grupo, pero gadala ni sila sa ngalan ni Jesus nga nagbuhat og mga kaayuhan. Mao nang dili nimo sila mabalan kung kinibang grupo membro ba sila ani. Apan ilalom nining walay kasaway nga dagway sa gawas, ang labing makasala ug makamatay nga makatuyuan natago igsoon. Natago, dili makita igsoon. Ang mga terrible ug makalilisang nga mga gipangbuhat natago lang niya igsoon. Padayon ta sa Great Controversy, mo'y dugukan nga patukaranan sa baong pundok nga ang katuyuan magpamatarong sa pagi. Pinaagi nini nga sulundan ang pagbakak, pangawat, pagpasipala, pagpatay. Dili kay mapasaylo lamang kundi dalayigon usab. Mao kini. Manang ang uban igsoon daghang mo apil ini. Tungod kay ganahuna sila nga makabaton sila og kanang gitawag ba og relihiyoso. Mao kini po ang ilang pamaagi. Nya kung musulod ka ani, aduna sila ay kaluwasan sa malabot nga kapanahon. Ilalom sa nagkalalaing pagtakuban ang mga Jesuitas maningkamot sa pagpangatungdanan sa estado. Sublon usab nila ang politiko igsoon. Aron lang yun nga ilag yung mahimo sa pagkabot ug mapildi ang usa ka nasod. Nagpasabot ang Amerika mao kini ang nahitabo. Pananapi sudlan usab nila ang politika. Musaka ngadto sa pagkahimong mga magtatambag sa mga hari. Mga adviser igsoon ug maghulma sa pulisa sa mga nasod. Nakita nato diri nato masayran igsoon nga ang protestante nga nasod nga Amerika nga din adunay kagawasan sa tanang bahin mahimong siya ra gyapon instrumento nga ang tanan nga nagasimba o nagabalaan sa adlawng Sabado pagalutoson sa malabot na kapanahon tungod kay aduna na sila mga membro didto sa sulod igsoon. Mao'y magahimo og balaod. Nahimo silang mga ulipon aron mangispiya alang sa ilang mga agalon. Unsa pay laing mensahe gikan sa Dios pinaagi sa tong propeta, nagtukod sila og mga kolehiyo alang sa mga anak nga mga lalaki sa mga prinsipe og mga harianon. Tungod kay aduna sila kwarta. Kaya nilang buhaton. Og mga tulunghaan alang sa komun nga katawhan og ang mga kabataan sa protestante nga mga ginikanan dadon ngadto sa pagtan-aw sa mga tulumanon sa papa ug ang katapusan nagisulti igsoon sa tong propeta ang tanang pasundayag sa Romanista nga pagsimba gihimo aron sa paglibog sa unana ug sa paglingaw sa pagdakop sa paghanduraw ug busa ang kagawasan nga gihaguan sa mga amahan uban sa dugo budhian sa mga anak. Ang mga Jesuitas dali rang mikaylap sa tibok Europe ug bisan diin sila moadto adunay pagpabuhi sa papado. Kung atong tun-an pag-ayo kining libro mas daghang kag may balaan nga mga kasaysayan kaniadto kung giunsan nila igsuon pagpildi ang mga nasod nga dili mukuyog kaniya o dili magpailalom sa iyahang kagamhanan. Diri po nato nakita igsuon giunsa pagsulod sa Roma sa nasod sa Amerika. Ang atong uluhan igsuon giuluhan ni siya og the American Pope. Ganuman ato nakita igsuon nga kining nasura unta wala unta nay gitawag og Katolik, pero usa ka matud pa hikurat
nga balita nga din sa dihang namatay ang Papa si Pope Francis igsoon. Ako ganahuna kung ang musunod nga Papa ang ilis tungod kay huli-hulingihong dungog-dungog na posibilidad ang mahimong Papa si Tagle. Pero wala na to damha igsoon adtong Mayo 8, 2025 ang bag-ong Papa nga na-elect igsoon, first time in history igsoon, gikan sa Amerika, gikan sa usa ka nasod nga dead protestante, apan na puli o giilis nga mahimong Papa walay lain si Robert Francis Prevost. Nga diin makahibulungan usab sa kasaysayan igsoon tungod kay ang iyang gigamit nga pangalan igsoon or code name niya igsoon walay lain Leo. Siya si Pope Leo XIV. Nga din makita usab nato ug tun-an usab nato kinsa si Leo XIII. Unsa ang iyang kinaiya ug nganong sa ato mapangyud panahon gingamit kini nga code. Katong Leo XIII igsoon para sa inyong kasayuran, siya ang Papa nga diin sa kapanahunan usab ni Mrs. White. Nga diin kaniadto usab ila usab gisugdan nga maproklama unta ang sandilo apan wala tuguti sa Dios. Apan karon sa atong panahon nga dinakita na gyud nato nga dinhi sa nasod sa Amerika matod pa igsoon pinakauna sa kasaysayan gyud ni nga nahitabo nga ang Papa nga pilion nagikan sa Amerika. Nauntana ang protestantismo walay kapapahan. Apan karon nagikan na. Nakita nato nga ang sandilo igsoon dili na gyud dugay kini maproklama na gyud sa tong kapanahonan. Walay problema magira ang kalibutan. Apan igsoon aduna ko'y hatag kaninyo. Kung nining panahona nga atong giapilan nga dakong away, kung kita dili makapangandam, ug dili usab nato pangandaman kini nga mga panghitabo, ug wala usab kitay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan igsoon tun-an nato kay tungod ang Dios nagasulti kanato nga gikinahanglan mahimo tang magtuki, mahimo tang magmata. Kinahanglan igsuon nga sa dakong away nga atoa karong giapilan, dili ta magtulog-tulog, dili ta magluya-luya sa tong pagpangalagad, kun dili usab kita nasuluban gyud hilabi na sa gitawag og sinina o gitawag og kining mga armas nga gikan nga gihatag ni Kristo sa matag usa kanato. Andam na bata? Kung moabot ang sandilo igsoon, andam na bata nga kita og kita ba masilyuhan og usaba kita sa gamiton sa Dios nga maoy mo loud cry niining panahon na. Nginaot ko igsoon niining atong pagtuon. Kung gikaya gali sa pagsulod sa kapapahan na maangkon nila ang Amerika, unsa pa kaha ning atong kaugalingon karon nga puno sa mga pangandoy sa kalibutan, dili ba kaya ni Satanas sudlon atong kinabuhi nga usahay gali Sabado na lang gay ta makabasa og Biblia. Nanginaot ko mga kaigsunan, usa ka dako nga pagpahinumdom sa matag usa kanato nga karong panahon na mahigmata ta, dili ta magtulog-tulog, mahimo tang mainampuon ug pangayoon sa Ginoo ang tinuod nga kausaban sa ato ang mga kasing-kasing ug sa tungunahuna aron kita mahiandam ug masilyuhan sa dili pa magsara ang kaluwasan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan niining adlaw.